Ipabilin ang usa ka metros na distansya, pagsulat sa contact tracing form, alang sa mga vulnerable sector, ginadili ang pag-apil sa mga buhat sa pagsimba. Ang atong FB page sa dunay live streaming, ang San Lorenzo Village, GKK Davao, na ay replay telecast sa atong YouTube channel, San Lorenzo Village, GKK Davao, o ang atong FB account, Salorville Ecom Davao. Pahinumdum sa panahon sa pagsimba, walay community singing, kantor lamang ang magkanta, duha kalinya sa pagkalawat, dili maingon og amen, ituyod ang kamot, right over left. Sundon ang instruction sa atong mga ushers. Mass sponsors sunod Domingo, Pebrero 21, St. Peter Apostle. Mga mag-alagad, tig-andam sa misa, Jeremias Abril, kaabag na tigpakalawat, Ernesto Porol, lector Margie Castillo, commentator Marilo Mesias. Abo para sa balay. Katong dunay sidlanan, mangayo og abo kang Brother Roger Sithar human sa misa aron dadon sa inyong balay alang sa mga vulnerable nga buot magpabadlis. Mao katong nag-edad og 18 paubos og 65 pataas. Ang rito anaa sa atong FB account ang San Lorenzo Ecom Davao, ug naapod siya sa ato ang FB page sa San Lorenzo Luiz Parish. Ang mga PSL ginadili nga moadto balay-balay alang sa pagbadlis, buhaton lamang kini sa miyembro sa pamilya nga nakatambong dinhi sa misa. Kung adunay sobra sa abo, inihuman ninyo sa pagbudbud sa kuan, badili-badlis na ron budbud. Paghuman ninyo sa pagbudbud sa abo, kung dunay sobra, ibalik lang din ni sa ato ang kapilya or kaha dito sa ang Kuya Ruben Baldoza. Ang pagbudbud, buhaton karong adlaw lamang. Dili na siya pwede ugma. Karon lang yun.
Misa sa unang Domingo sa Kuwaresma, alas 8 sa buntag, Pebrero 21, 2021. Kapalit na kaginhawaan, nagbibigay
Sunod ning misa, atong iapil sa atong pag-ampo ang mga musunod na intensyon. Alang sa kapahulayan sa kalag nila, Pedro, Wilfredo, Cecilia o Yelalia. Mga igsoon, nisunod na kita karon sa panahon sa Kuwaresma. Diha sa pagbutang kanato ug abo, kita giauhag sa pagbiya sa atong mga sala ug sa pagtuo sa Ebanghelyo. Ang mangulo ni Santos nga misa mao si Reverend Father Michael Ongras Jr. Palihog manimbog ang tanan. Ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panalangin sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maayong gabi, mga igsoon ko diha ni Kristo. Maayong gabi usab, Padre. Naka-live ta? Naka-live. Kulbaan ko. Kulbaan ko, kaya ko gulay sakramentaryo. Sorry kayo, no? Mayang gabi ipag-usab. Karun, nagsugod na kita sa ato ang 40 kaadlaw sa Kuwaresma. O, pag-asugda na to kini sa Miyerkules sa Badlis. Karun, ang higayon, no? 40 kaadlaw, kita mangandam sa pagsaulog sa dakong kadaugan sa misteryo Paskwal sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Na isip mga Kristuhanon, mangandam kita ni anak mga igsoon nung sulod ni ining 40 kaadlaw sa Kuwaresma. Magampo kita. Ginoo, itugot kanamo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristuhanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa aron kami nga makigasdang batok sa mga kaaway nga Espirituhanon malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nagingon ang Ginoo, apan bisan karon, paghinusol kamo sa kinasingkasing,
ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong diski. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluloyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad. Andan siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pagmaluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion. Sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, ilakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan muapil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluiin taon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biaybiayon sa ubang mga nasod ug ingnon. Hain naman ang inyong Dios. Unya, gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Kaluy-i ako o Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako ug nakabuhat ug dautan sa imong atubangan. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako o Dios, ug usa ka makanunayong espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaa gikan kanako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, adlihi ang akong mga ngabil ug ang akong bakba magsangyaw sa imong pagday. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ania kami ipadala ni Kristo ug sama da nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo. Hangyuon kamo namo nga makiguli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala. Aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa, ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon
mao ang adlaw sa kaluwasan, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumana ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus ningon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa reliyon aron lamang makita sa mga tao. Kun ingon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Busa kun muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa dibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung galing mutabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala, dili masayod niini. Himoa kini sa tabo, o ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanimo. Kung ikaw mag-ampo, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinagoga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak. Unya, takpi ang putahan o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsirisiri sila nga gutom o panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manlingkod.
Maayong gabi kanatong tanan o kaninyo mga igsuon ko diha ni Kristo. Hi. Ako kay pangtulo ko na ni nga misa ba. Ito ay pangupat na diyan. Okay lang mo? Very good mo na yung mga taga San Lorenzo Village, no? Malipayon, Madasigon, no? Ang mga panagway masking dili makita kay nakabalot o face shield o face mask, no, makita sa mga mata, tama gid ay na, no, makita sa mata ang muta, aw, makita sa mata ang kalag sa usa ka tawo, no, the soul of the person, we see through the eyes. Karong gabi una o karong adlaw, mga igsoon, atong gisaulog ang unang adlaw sa Kwaresma. Karon ang unang adlaw sa Kwaresma, no, Miyerkules sa Badlis. 40 ka adlaw kita mangandam alang sa dakong kasaulugan sa atong kaluwasan nga naato na, no, pero paghandom lamang kini, no, naato na nga kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa iyang pagpakasakit, kamatayon o pagkabanhaw, no, sa atong Ginoo. Gamay nga pasabot, no, review o baliklantaw mga igsuon sa Kwaresma. Unsa man ang Kwaresma? Sa English, Lent, no? Lent comes from the Anglo-Saxon word lengthen. Ang lengthen ng nangahulugan nga panahon sa pamulat, no? Springtime. And this is, no, and this, my dear friends, is the liturgical season. Lent, no? Lent is the liturgical season which coincides with springtime, no? Calling to mind new life and growth, no? New life and growth. Alang kanaton mga Kristiyano, no? Mga Kristuhanon, ang Kwaresma usa ka espirituhanon nga pagpamulak, no? Lent is a spiritual springtime. Just as nature renews herself every spring, di ba, makita nato mamula, na mga bud nga mo-blossom, o mo-blossom ang mga bulak, so also, no, nature itself renew, no, nagabago, gikan sa winter, nagabago ang kamugnaan sa iyang kaugalingon, no, springtime. So also, all of us are encouraged to begin anew through prayer, conversion, and acts of goodness. Talagsaong higayon kini alang kanatong mga Kristuhanon, aron nga kita makapamalandong sa atong pagpakigradasyon sa Dios, no, ilabi na sa Dios, sa uban, o sa atong kaugalingon mga igsuon. Sa atong kasinatian, kadaghan gayon nga kita mibiya, no, mibiya o nakigbulag sa Dios tungod sa atong pagka makasasala, sa atong pagpakasala diha sa kasabutan sa gugma, no, tali the covenant of love, tali sa Dios ug sa tawo, kanatong mga tawo, kadaghan kitang nagmaluibon, no, unfaithful ug napakyas mga igsuon. Mga kabahin ni ining 40 kaadlaw sa Kwaresma, kiniining panahuna kita gitawag sa pagbasol, paghinulsol, pagbag-o sa kaugalingon o pagbalik ngadto sa sabakan sa atong Ginoo. Nga mamuta na kita mga igsuon, nganong panahon sa Kwaresma, pagasugdan manggayod kini sa pagbadlis, no, pagbadlis sa abo. Nga, di man kita mo badlis karon kay pandemya man, mga pagbulibod sa abo sa atong ulo. Ano mang naana siya? Unsa may kahulugan ni ining abo? Dili ka tong sa abuhan ha, o dili ka tong lubot sa kaldero, dili na mao. Ang abo nga katong mga lukay kaniadto gisunog, mo muna ha. Unsa may kahulugan ni ining abo mga igsuon? Ang abo nagpahinumdum kanato nga kita mga binuhat sa Ginoo. Kung inyong namatikdan katong milabay nga semana, ang mga pagbasa naghisgot sa Genesis, no, creation story. Kay lagi ang tawo is God's
crowning glory, no? God's masterpiece diya sa iyang kamugnaan, no? Pero sa atong nakita nga nagugma ang Ginoo, iyang gibuhat ang tao, nagbuhat siya sa kamugnaan, pero napakyas ang tao, no? Atong nadungog si Cain o si Abel, hangtod na no, nagsunod na, nisunod na ang sala. Una si Adan, sunod si Cain o Abel, no? Hangtod niya misunod gayod nga kita gayod nato nga ang tao napakyas sa iyang pagpakigrelasyon sa Ginoo. Muna nga abo, nagpahinumdom nga kita, binuhat, ubikan sa abo, mubalik kita sa abo. Ikaduha mga igsoon, ang abo nagpahinumdom, no? Nagpahinumdom gayod ka nato, no? Life is short. Ang kahamubo sa kinabuhi. Kay nakabaluman kita nga mubo ang kinabuhi mga igsoon. Isip mga Kristohanon, isip mga anak sa Diyos, kinahanglang magpuyo kita. Puya nato ang kinabuhing Diyos nun. Ang Diyos namang ang makahatag ka nato sa tinuuray na kahulugan sa kinabuhi. Siya lamang ang dalan diha sa tinuuray na kabaguhan. Maunga, we anchor ourselves to God. Mubalik kita sa Diyos kay siya man ang nagbuhat ka nato, nagmugna ka nato. Ikatulo, unang namay abo. Ang abo nagpahinumdom o nagkahulugan, no, sa atong pagbasol, no, personal na paghinulsol sa atong kasalanan, no, o ang kaimportansya sa pagbag-o sa kaugalingon. Sa ato ng nasayra nagsugod karong adlaw ang Kwaresma. Pero along the way, sa atong panaw, adunay mga giya aron kita magmalampuson sa ato ang panaw sulod niining 40 kaadlaw, no? Sama ni Jesus, no, karong ebanghelyo karong umaabot nga Domingo, aduna siya giya aron siya, no, ma-strengthen diha sa iyang pagpuasa sa disyerto. Kita usab nga mga tao, aduna kita giya o mga pagabuhaton aron nga magmalampuson gayud ang atong pagsaulog sa 40 kaadlaw, no? Pagsaulog sa Kwaresma. Unsa man ni mga igsoon? Kabalo ko nga nahibalo ka mo, pero akong i-review. Mao kining ginatawag nato nga ash. Unsa man ning ash mga igsoon? Ash stands for A, almsgiving. Ang Kwaresma, panahon sa pagkamanggihatagon, pagtabang, no, paghatag sa kaugalingon ngadto sa uban, ilabi na sa mga nanginahanglan. Di lamang kini pinaagi sa material o persona, material o pinansyal na aspeto, apan mamahimo kitang magmanggihatagon o generous, pinaagi sa atong presensya. No, panahon, talento, mamahimo nato kini nga ipaambit nga to sa uban aron nga kita makapadayag sa atong gugma, sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa mga nag-antos. Pero lagi karon di man ta pwede mag kanabitang face to face, no, makihimamat sa atong mga igsuon, sa atong mga katong mga nagkalisod. Pero adunay praktikal nga pamaagi. Magsugod kita sa panimalay. Kumusta ta? Kumusta naman, no? Atong presensya, hinaot nga dili makapalagot sa atong kauban. Hinaot nga mabati niya ang atong paghigugma. Diha sa balay, mangumusta kita kay mama, kay papa, sa atong mga igsuon, sa inyong mga anak. Kumusta naman, no? Kumusta ho ninyo kay basig na depressed na tungod sa pandemya? Gamay nga smile pahiyom, gamay nga act of kindness sa balay, no? Kay kana timailhan kana nga gihatag nimo imong kaugalingon, no? Dili lang man kay financial material ang imong imong pwede ihatag, pero imong kaugalingon ihatag nimo sa imong kauban sa panimalay, no? Muna challenge hagit kanato mga igsuon nga magsugod sa panimalay. O kung kamo adunay luxury of internet, laptop, pwede man nga kumustahon ninyo inyuhang mga higala through Facebook, through Zoom, di ba? Pwede man gagmay pero kanunay, no? At least mapadayag ninyo ang inyuhang mahatag ninyo inyong panahon sa
inyuhang mga higala. Ang ikaduha, mao ang sacrifice. No, S stands for sacrifice. Niining panahon sa Kwaresma, gidapit kita sa pagsakripisyo, pinaagi sa pagpuasa. Siguro dili to nawig huna-huna nga mag-diet. Dili na mao mga igsuon kanang balik alindog program sa mga kabatonunan. Dili na mao ang pagpuasa nga buot ipahimo kanato sulod niining Kwaresma. Pagpuasa, we give up goods such as food, no, pagkaon, to be in solidarity with the poor and share with our blessings to them. Ang pagpuasa nato, no, dili ka na diet-diet, pero ang pagpuasa nato kay aron mabati nato, no, diha sa kong kaugalingon ang mga tao, no, makighiusa kita sa mga tao nga gigutom. Muna ang tawag ka nato panahon sa Kwaresma, pagpuasa, in solidarity with those who are hungry, with those who are poor. Pero, pwede usab nga dili lamang sa pagkaon kita magpuasa. Gidapit kita niining panauna sa pagundang sa mga daotang panghuna-huna, pagbati o mga binuhatan. And I'd like to share with you the words of Pope Francis. No? For him, fasting means fast from hurting words and say kind words. Fast from sadness and be filled with gratitude. Fast from anger and be filled with patience. Fast from pessimism and be filled with hope. Fast from worries, mga kabalaka, ugkat uni ang pagsalig sa Ginoo. Fast, kung ikaw reklamador, no, pagpuasa ni ana, no, fast from complaints and contemplate simplicity. Fast from pressure and be prayerful. Fast from bitterness and fill your heart with joy. Fast from selfishness and be compassionate. Fast from grudges, no, kung kisa katoy adunay pagdumot sa kasing-kasing, no, pagpuasa ni ana o pagpakiguli sa imuhang higala. Fast from words, be silent and listen. Bahala ginagmay mga igsuon ang pagsakripisyo o ang pagpuasa basta kanunay o inubanan kini sa gugma. Kay kun ang atong pagsakripisyo giubanan o inubanan sa gugma o gihalad ngadto sa Dios, nan ang atong pagsakripisyo makaluwas kini kanato mga igsuon. Ang ikatulo, letter H, holiness. Pagkabalaan pinaagi sa pag-ampo. Sa panahon sa Kwaresma, gidapit kita sa pag-ampo to intensify our prayer life. Kay to be holy means to be in communion with the source of holiness. Communion, in communion sa tinubdan sa tanang kabalaan na mao ang Ginoo. Sa katapusan mga igsuon, kining atong pagpaningkamot sulod sa Kwaresma, kining atong Project Ash, no, kini bitaw sa to, A stands for almsgiving, S sacrifice pinaagi sa pagpuasa, H holiness pinaagi sa pagampo. Dili kini char-char lang mga igsuon. O dili kini, karabi itong ginatawag nga, it's a prank sa mga batanon. Dili na ha? Ang ato ang pagpaningkamot sunod ni ining Kwaresma, kinahanglan nga sinsiro. No? Sinsiro. Unsa may but masamot na ako nga sinsiro, kining sinsiro mga igsuon. Karabi itong matinud-anon kita sa pagbuhat ni ini, mudulog sa atong kasing-kasing. Hinaot gayud, no, challenge ka na kanato karon mga igsuon, no, hinay-hinay pero kanunay challenge nga magbuhat kini o kining atong mga buhat adunay mahitabo nga kabag-uhan sa tuang
kaugalingon, no? Bibulot sa tong kasing-kasing o magbago kanatong tanan. Kay kung kining dili mo dulot, no? Dili mo dulot sa tong kasing-kasing, walay kabaguhan sa ato ang kinaiya, kawang tanan ang ato ang pagpaningkamot. No, pakitang tao lamang, no? Kawang tanan, no? Pakitang tao lamang kita mga igsuon. O kaning abo nga ibudbud sa atong ulo, no? Kung iuha ba ng mga igsuon, kung iilamos pa nimo ng abo, o ikaligo pa na nimong abo, kung dili mo dulot ang imuang piling mga buhan sa Kwaresma karon, no? Kawang lamang. Busa mga igsuon, maningkamot kita sulod din ng Kwaresma, nga mudulot sa tong kasing-kasing o makita sa tong maayong buhat ang tanan natong mga gibuhat sa Kwaresma, ang pag-amsgiving, ang pagsakripisyo o ang mga pag-ampo. We take to heart, no, ang giingon ni Propeta Joel diha sa unang pagbasa. Ngayon siya, gisiya ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti, ang kasing-kasing nga mahinusulong o andam sa pagbag-o ang gipangayo sa Ginoo mga igsuon. Ang pagpakigrelasyon kaniya uban sa pagbag-o sa kaugalingon ang labing importante gayod mga igsuon. Ang Ginoo andam nga mapasaylo kanato apan kita gitawag usab, no, nga mulihok kita, no, magbag-o kita, andam kita sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Hinaot paunta mga igsuon. Palihog manindog. Karon mo sunod ang pagpanalangin o pagbulibod sa abo. Mga igsuon, magampo kita sa Dios Amahan aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilahanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa grasya. Magampo kita. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos o malukmay sa pagbasol o pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo. Kalii, pagpanalangin sa imong grasya, kining imong mga alagad nga badlisa ni ining abo, aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo, sa Pasko, sa pagkabanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ato nang nasairan karon kay nakasinati man kitag pandemya, instead nga ibadlis sa inyong ulo ang mga abo, ang abo ato lang kining ibulibod, no? Buliboran na tamo og abo, kauban tabang sa ato ang lay minister, sa ato ang kaabag. Unya, wala na kami isulti. Ang among formula nga gamiton, usaho na lang namo pagsulti, yung human pagbulibod, wala nami iingon. Paghinulsol o tuo sa Ebanghelyo.
Palihog manindog. Atong karong ipadayag samahan ang atong mga tinguha o panginahanglan diha sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan, nga makalingkawas unta kini sa tawhanong kakulangan, aron iyang mapadayag, ngadto sa tanan, ang kahayag o gahong sa Ebanghelyo. Mag-ampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa panggamhanan, nga niining 40 kaadlaw sa paghinulsol, makaplagan nila ang mapasayloong Dios nga maoy magiya ug magpuno kanila sa mga grasya sa ilang pag-alagad sa uban. Mag-ampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Alang ni adtong nag-antos ug nagpasan sa mabugat nga mga suliran nga makabaton unta sila ug igong kusog ug kaisog sa pagsubay sa dalan nga giagian ni Hesukristo. Mag-ampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga andam kita musubay sa dalan sa kalinaw, pagpakiguli ug pag-alagad sa usag-usa. Mag-ampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa kapahulayan nga dayon sa tanang nangamatay, mag-ampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong kaugalingong katuyuan, mag-ampo kita sa hilom. Kininta na namang gipangayo pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagahong sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahanad kami nining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma
Nagangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy, matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal ug human mahinlui sa among mga sala. Maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga amahan Dios nga tunay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang batik. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing o pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton o sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatawo kanamo pag-usab. Makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ilang sa mga anak sa Dios. Ugbusa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Nipasalamat kanimo, nipitas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, luwas sa kami.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalag kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang o mualagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lahat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Romulo, among Obispo, ug sa tanang mga pari ug mga diakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-on sa kahayag sa imong nawong. Kalii kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo magagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindo. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, usa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginhurian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ingatan ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinuoa luwasa kami sa daotan. Mga iyo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginhurian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang among kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw panawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buhay hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inig suunay. Kalinaw sa tanan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
ang tanan nga nakiguban ka namo ning live streaming sa pag-ampo ning ato sa espirituhanong pagkalawat. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan ug buot kong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat sa paagi nga sacramental, umarika sa akong kalag sa paagi nga espiritual. Gaksun ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita o Ginoo ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo ang among mga pagpuasa, makapahimot unta kanimo ug magdala kanamo sa imong panalipod. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod alang sa oratio imperata. Maluloyon o mapuungurong amahan, nidangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok ni ining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi.
Nangamuyo kami karon nga imo kami sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Huwag ta nga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangin ang among mga paningkamot sa paggamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas nga mag-alagad sila sa mga masakiton uban sa kahanas o kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna o lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kawalingon, panalipod batok niining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinahot unta na mahibalik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pangulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon na sa kalisod sa pagtrabaho, alang sa kaayuhan sa tanan, o sa pagtabang sa mga nanginahanglan, hinaot unta na ang among pagpakabana, o pagkamaluloyon sa matag usa ka namo, magdala ka namo latas niining krisis, o magdala ka namo ngadto sa pagbago o pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayo tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunoa lubasa kami kanunay sa tanang katalagman o mahimayaon ug bulahan nga Berhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Palihog Manindo. Una ang katapusang panalangin. Salamat kayo mga isuon sa inyong makanunayon nga presensya. Suporta sa inyong katilingba no, ni San Lorenzo Ruiz, JKK San Lorenzo Ruiz, o ilabi na suporta usab sa atong parokya. Dako ang pasalamat sa atong kura paroko, si Father Ronald, o ako usab nga iyahang kauban nga pari. Palakpakan nato atong kaugalingon mga isuon. Palakpakan usab nato ang Ginoo nga naghatag ka nato nining higayon. Diyan kita magkatigom o mangandam sa ato ang pagsaulog no sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ano no? Katapusan, wala na announcement. Salamat yun po sa inyo ang presensya. No? Kabalo ko nga gikan ang uban sa trabaho, pero naningkamot niya mo simba. No? Salamat, grasya ka na sa Ginoo mga igsuon. Have a good night rest. No? Kauban ang inyohang pamilya karong gabi inyo. Panalipdan unta kamo sa no Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin sa Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gitahalad na ang Santos nga misa, lakaw kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.